nga usahay dili kita pwede nga mabikil mga kaigsunan kay grabe pud ta kabangis. Mahigugmaon among Dios among dako nga pagpasalamat diya kanimo. Nga kung diin nahimo na usab namo ang pagsibya karong gabi. Nanginanglan kani og elektrisidad. Salamat amahan. Nga imong gimintinar ang power ni ini. Nanginanglan kani og maayo nga internet connection. Salamat amahan nga gi-provide nimo kani. Nanginanglan pud kani og maayong conditions panlawas aron ang magsusulti makahimo gayod sa bahin. O gapasalamat kami amahan nga imong gihapon kani nga gigasa. Apan ang pinakaimportante sa tanan ang gahom sa balang espiritu. Busa ni mga takna nagahangyo kami diya kanimo amahan panalangini in taon kami. Ikaw man nag-ingon nga kung mangayo lamang kami ikaw gayod magahatag. Busa ni mga takna amo kaning ipadangat diya kanimo tabangi in taon kami sa among pagtuon. Gusto namo nga mahuman kani nga programa nga hanay og labaw sa tanan mahimo nga gahom impluensya, inspirasyon sa among kinabuhi. Among giampo ning tanang pasalamatan. Sa ngalan ni Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Okay mga kaigsunan, atong tanawon o unsa bagid ni kadugay ning atong pagtuon karon. Pero sa akong tanaw-tanaw mga kaigsunan, mas dali ni siya mahuman. Pero kung aduna pa'y mga inspirasyon ng balang espiritu kanato, nga atong ma-share diha kaninyo atong pagahimuon mga kaigsunan. Kaya nga naman, naagihapon ta sa pagtuon sa Mateo 25 ug ang atong pagatun-an karon gi uluhan kani mga kaigsunan sa Biblia nga ang hulagway sa katapusang paghukom. The description of the last day judgment mga kaigsunan. Nga kung diin makita ninyo sa Mateo 25 gihapon, kung ang uban kaninyo nagaabli mog Biblia, ang ato karong focus nasa bersikulo 31 paingon sa bersikulo 46. Og ang ako nga tumong ni ini mga kaigsuonan nga masabda nato nga gilauman gayud sa Dios nga iya mga katawhan mamahimo untang panalangin ngadto sa uban samtang gapaabot kita sa iyang pagbalik. Kay mga pipila na ni kagabi ikatulo na ni mga kaigsuonan nga naghisgot ta sa Mateo 25 nga ako bang gikaingon nga kumubasa ta sa Biblia. Muadto mo sa Mateo 24, ang inyong mabasahan diya mga kaigsuunan, ang mga timailhan nga gihatag sa Dios. Kung unsa ang mahitabo sa wala pa ang katapusan or maingon nato nga sign, maingon nato mga signs of the end, no? Mga hulagway kung say mahitabo sa katapusang panahon. O gani mga kaigsuunan naghatag na daan ang Ginoo kanato kung unsay mga posibilidad, mga makalilisang nga butang. Nagisgot siya dito og gira, nagisgot siya dito hungihong, adunay gubat nga mahitabo, nga nagakitabo na sa tong panahon. Adunay mga linog nga mahitabo, adunay kagutom, adunay kamatay mga kaigsunan, adunay mga, maingon na itong widespread nga pagpangilad. Mahitabo ka na mga kaigsunan sa dili pa mobalik ang atong Dios. Pero pag makita na gani nato na, makaingon ta mga kaigsuunan nga hapit na gyud ang pagbalik sa Dios. Apa nato pong gihisgutan natong mga niaging gabi nga dili lang mga kaigsunan nga mutan-aw ta ni ana nga makaingon ta nga kung nagakahitabo ning mga butanga murag makalilisang ng panahon diha pa ta magsineryoso sa atong pagpangalagad. Ang ato nga gihatag nga leksyon tong mga niaging gabi nga unta kaning commitment nato mga kaigsuunan nga mudasig tas tong pagpangalagad, suod nga pagkigrelasyon sa Dios, pag-exercise nato mga kaigsuunan sa atong pagkakristohanon, pagkinabuhi nga matarong adlaw-adlawon gyud mga kaigsuunan. Kay ang katuyuan sa Dios nga kita, dili lamang maandam sa iyang pagbalik, kundi mabag-o yun ang atong kinabuhi. Matagamtaman nato mga kaigsuunan ang gugma sa Dios. Matagamtaman natong tinuod nga kalinaw, ug kalipay, ug paglaom sa atong kinabuhi. Mao nay katuyuan sa Dios mga kaigsuunan. So, kaning Mateo 25, sa ako pang gikaingon, mauna ni ang how. Unsaon man nato pagkinabuhi mga kaigsuunan nga Kristohanon. Samtang kita nagapaabot sa atong Dios, nagisgot ta atong sambingay mahitungod sa mga ulay nga mga babayi. Ipasabot ka na ito mga kaigsunan. Nga kung kita gapaabot sa Dios, magdala ta sa atong lamparahan. Nga may kasimbolo sa pulong sa Dios. So di kita ka-survive. O wala ang Biblia mga kaigsuunan. O bisan pag naay Biblia, nanginanglan gihapon tong lamparahan o lana nga mo'y muhatag o
o kahayag mga kaigsunan, may makapasiga sa ato pa, bisan pag natay Biblia, ang gikinahanglan nato, ang balaang espiritu, may makapalahutay nato mga kaigsunan sa pagpangalagad. O ang ikaduha nga atong gisgutan, I think kagabi ito, nagisgot dito nga kung diin samtang gapaabot di ay ta sa atong Dios, gamiton nato atong mga talento gasa mga kaigsunan. Non-negotiable gina siya. Kay ngano man makaingon ko, kay nakita nato mga kaigsunan tong tawo nga tapulan, gipiyalan gani og isa na lang gani katalento, usa na lang katalanton, ang nahitabo pag yun mga kaigsunan, iya pag yun nga gitaguan wa niya gigamit. Unsay nahimo nga resulta? Salibay siya mga kaigsunan, igalabay siya dito sa kangitngitan nga adunay paghilak o pagkagot sa ngipon nga nasabtan nato mga kaigsunan, nagareferensya kani siya mahitungod sa silot mga kaigsuunan sa impyerno. O karon nga gabi diri na punta gani ako nang gibalik-balik ning occupy till I come mga kaigsuunan, no? Gahulagway kung sa may angay buhaton siyang katawhan samtang kita nagapaabot. So dili lang yun nga pareho sa akong mga kaigsuunan nga mga Seventh-day Adventist, ginabalik-balik nato dili nga SDA Seventh-day Adventist man na, pero dili SDA nga sitting down always. Ipasabot mga kaigsunan nga mutuman kita sa gisugo sa atong Dios kanato, sa iyang pamilinbilin kanato sa pagkayab niya sa langit. Unsa iyang ingon, manglakaw kita mga kaigsuunan, manudlo kita sa mga tao ug magabautismo ngadto kanila. Sa ato pa musalmot kita sa buluhaton sa iglesia nga mao ang pagmensahe sa maayong balita. Kay ngano man nag-ingon ang Ecclesiastes 12:14, for God will bring every work into judgment. Kung naa may mga taong naghuna-huna nga okay ra kita magpatuyang sa atong kaugalingon, kay anyway giluwas naman tas Ginoo na apay una-una sa uban nga basta luwas na gani luwas na bisan pag-unsa akong buhaton. Mga kaigsuunan, dili nato hikalimtan ang gipahinumdum kanato nga ang tanang mga binuhatan nato pagadad-on gid ay sa hukmanan, with every secret thing, whether it be good or whether it be evil, pagadad-on gid sa hukmanan mga kaigsuunan. Gilista na tanan sa langit ang atong mga binuhatan. Gani karon nga gabi mga kaigsuunan, magasugod atong pagtuon sa bersikulo 31 og aduna ni nindot nga picture. Pagkanindot ani nga sambingay mga kaigsuunan, nagsugod siya sa pag-ingon. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Tanawan ninyo ang hulagway nga gihatag ni Hesus sa iyang pagbalik mga kaigsuunan. Sa iyang pagbalik, mabalik siya isip nga hari. Kauban sa iyang mga manulunda. Now, tingali ako ning tagaan og pagtagad gamay. Tanawan ninyo mga kaigsuunan sa gisultis Biblia. Ug mubalik na gani, kung mubalik na atong Dios, ubanon niya ang tanang mga manulunda, tanang mga anghel. Sa ato pa mga kaigsuunan, mamingaw kadali ang langit. Kay ngano man ang tanang mga manulunda, kay muuban man kang Hesus. Maubitaw na siya, warning ang Ginoo kanato nga ayaw gyud mo pagtuo kung adunay mga tawo nga moabot og mo ingon, irepresenta nila ilang kaugalingon nga sila na ang Dios nga nibalik, nga sila ang Kristo nga mibalik mga kaigsuunan. Ay gimong tuo-tuo ana. Gani na ay naga-chat-chat sa ako mga kaigsuunan, mga duha ka adlaw na ni siya naga-chat sa ako kay giingnan ko niya nga wala na daw kuno sa Hesus, kay nibalik naman to sa langit, pareho naman to siya ni Moses, parehas naman nito siya ni kinsa to iyang giingon, si Elias, ingon pa niya, pero karon ingon pa niya, paminaw ani, ingon pa niya, pastor, kay basig makasala ka, kay ako na karon ang nagarepresenta kang Kristo diri sa kalibutan. Pagyon ako dito kuyawa, ginani nga kwadoy. Ingon pa niya nga, mutuo ka sa ako, pastor, kay tabangan ta ka nga maluwas ka. Gireplyan na lang po nako siya nga, ay pasagdahin na lang gyud ko ning akong kaluwasan, kay si Hesus na lang gid ni ang akong sandigan, kay basig mabisi ka, kay daghan ra ba kay ming luwasonon.
So ingon ako nga diri lang ko kang Jesus, diri lang sa ko kang Jesus. Anyway, it's just a slight rebuke mga kaigsuonan nga gipasabot nako kaniya nga di ko mutuog tawo nga moingon nga siya ang Mesiyas, siya na ang manluluwas, siya na si Kristo nga nibalik sa kalibutan. Kung wala kay kauban nga mga anghel mga kaigsuonan og dili lang pipila ka anghel, tanang mga anghel. So ingani ang hulagway nga gipakita na ni Jesus. Mulingkod siya sa iyang trono mga kaigsuonan. Kapasabot lamang nga atong Dios na himong madaugon og iga-claim na niya ang iyang gingharian og i-claim na niya ang iyang mga katawhan aning kalibutan na mga kaigsuonan nga mahitabo mao ni. Bersikulo 32. Unya bahinon niya sila kanang sila tanang katawhan. Bahinon niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. So makita niyo kung lagway mga kaigsuonan, no, ang para aron masabtan bas mga tao labi na sa panahon ni Jesus, masabtan gini sa mga tao kaniadto kay nganuman mauna siya ang realidad sa ilang kinabuhi kaniadto. Naa sila nagkinabuhi sa uma, na sila nagkinabuhi sa mga pastulan, mga kaigsuonan. So familiar kanila mga karniro og kanding, nga usahay bahinon na siya magbalantay mga kaigsuonan. O pag-ingon na ginesos ang katapusan nga panahon, ang paghukom sama ni anak bahino na. Ang mga karniro og ang mga kanding, niingon dayon siya. Mao na mga kaigsuonan na mahitabo, no? Naay karniro og naay kanding. Ingon dayon, ibutang niya ang mga karniro sa iyang tuo. O ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari mo ingon sa mga tao sa iyang tuo. So pasabot ang mga karnero. Mo ingon dahil ng hari. Duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan og dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. So sa nagsugod na mga kaigsuonan ang paghukom. Unsa na yung paghukom? Duhara man gyud. Kagrupos mga tao pag-abot sa panahon mga kaigsuonan. Ang mga tao nga mamaluwas, girepresentahan sa karniro, o ang mga tao mga kanding, nga girepresentahan mga kaigsuonan sa mga makasasala. So ang mahitabo, mao ni. Ingon dayon sa Ginoo, sa mao nga hari. Ingon pa, duol kamo. Ingon pa niya, kay gipanalangin, ingon pa niya nga gipanalanginan kamo sa amahan og kani naay reward. Parehas gapon atong mga niaging gabi na itong pagtuon. Dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo. Sukad pa pagbuhat sa kalibutan. Unya, mihatag dayon og rason mga kaigsuonan ang atong Dios ngano man na nga sila'y maluwas. Ingon day niya. Kay gigutom ako og inyo akong gipakaon. Giuhaw ako og inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako og inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako og inyo akong giatiman. Nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Pagkanindot ani mga kaigsuonan sa rason, no? Nganong makaingon ang Dios nga kamo muangkon gyud mo sa gingharian nga gitagana sa Dios alang kaninyo. Naay rason ingon pa sa Ginoo kay gitabangan ko ninyo. Gihimuan ko ninyo og maayo. Tanawan ninyo mga kaigsuonan, pero tanawan ninyo ni. Maumay gisulti sa Ginoo sa ila, pero mga kaigsuonan ang ilang response, tanawa ang response mga kaigsuonan. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom kanamo, kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila, o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton og giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. Tingog sila nga Ginoo. Wa man mi kahinumdum. Kanus aman na nahitabo nga kung diin nga ikaw among gitabangan. I think mga kaigsuonan, no? Makaingon ta kay sige ni Jesus manggod ilang giistorya. Yan ang Ginoo wala man kay wa man tanag uban Ginoo. Unmi ka kita nimo nga naglisod ka nga amo kang gitabangan. Gani mga kaigsuonan, makaingon ra pug kuskong kong galingon, ang tawo tingaling matinabangon mga kaigsuonan, no? Dili gini gakwenta. Ang tawo nga matinabangon, di na gani kabantay tingali mga kaigsuonan nga wala bay
listahan niya nga kung diin ipanglista niya og unsa iyang kingin sa iyang gipangtabangan o sa iyang gihimo ana panahon kanusa man na tingali mga tao mga kaigsoon pagingon nga ay gitabangan man kuning mo kaniadto kanusa man kanano nakalimot naman ko ingana mga kaigsoon pagkanindot ng mga tao nga nahimo ng lifestyle nila ang pagkamatinabangon nga kung diin di na gani sila kahinomdo mga kaigsoon kanon sa ato na hitabo may lang nga gani og ingana mao na nga makaingon gyud pug ko mga kaigsuonan kani bitang wa ta naanad bitaw nga kita ra ang ato nandag kita gapangutang. Pero wa tanaanad nga kita ginautangan mga kaigsuonan. Kadaghan na nitabo mga kaigsuon nga sa akong kaugalingon tungod kay wa ko naanad bitaw nga maguna-una ana. Nay mga tawo moduol sa ako nga mayngon na nga akong bayad sa kong utang nimo. Nakalimot na ko mga kaigsuonan og kanusa man ko nagpautang sa tawo. Kay kana bitaw nga dili lang nimo huna-hunaon, kana bitaw dili lang nimo kwintahon kanunay. Kada para doon na kay kalinaw mga kaigsunan, imo na lang yun nga. Murabag, makalimtan na nimo ang mga pabor nga imong gihatag sa tao. Kaya nga naman, kung dili nimo himuon nga big deal, o mahitabo tingali, kung lifestyle na nimo mga kaigsunan. Lifestyle na nimo ang pagtabang sa imong isig katao. Ang nakalisod kung kita'y mangutang mga kaigsunan, makalibot na yun tanga na aduna de ay tay utang. Obligasyon naman nato na mga kaigsunan. But anyway, ang ako ramang murag ma-relate lang nako gamay nga. Kani mga tao yung pala, kanusa man ang Ginoo na hitabo? Di ay, nahitubag sa Dios mga kaigsunan. Ingon pa niya, unyang hari, mutubag kanila. Sultian ko kamo. Nga sa matag higayon, nga maghimo kamo ni ini alang sa usa, sa labing ubos, ni ining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Tanawan ninyo mga kaigsuonan, ang tubag sa Dios. Kung gihimo ninyo ni, sa labing ubos nga tawo, gihimo ninyo kanako. Pagkanindot mga kaigsuonan sa leksyon nga ginapasabot sa Ginoo sa ato, o pahinumdum alang kanatong tanan, nga di ay mga kaigsuonan labing importante alang sa Dios nga samtang ta nagkinabuhi sa kalibutan nagpaabot siyang pagbalik nga mahimo unta tang sensitibo sa panginahanglanon sa uban. Gani mga kaigsuonan ang gi-example sa Dios katong labing ubos sa tanan kay makaingon magutan ning kalibutan na ang kanunay nga adunay panginahanglanon ang mga tawo nga labing ubos. Ang problema lang mga kaigsuonan nga gisaysay po ni Hesus sa libro sa Mateo nga giingon pa niya ang tawo magud ang normal sa ato mutabang ta sa atong isig katawo kung naguna-una ta nga aduna pud say kapasidad sa pagtabang kanato. Nabantayan ba nato ni nga kanunay gahatag tagpabor mga kaigsuonan sa mga tawo nga nakita nato tingaling angayan tungod kay nakita nato nga makabalos man sila kanato, no? Bisan pagani sa mga treatment mga kaigsuonan. Kani bitawng treatment nato sa tong isig katawo, paghalangdon gani na tungod kay adunay posisyon, adunay kwarta, makaingon ta ilado na nga mga tawo, grabe gid natong paghatag og respeto mga kaigsuonan, ug bisan sa atong mga pagtagad, himuon ginato nga espesyal. Pero tanawan niyo ang Dios mga kaigsuonan iyang gi-example. Kung gihimo ninyo ni sa labing ubos kaninyo, gihimo ninyo kanako sa ato pa. Tingali ka ng imong gitabangan, pobre. Tingali imong gitabangan, pero makaluluoy mga kaigsuonan. Tingali ka na imong gitabangan, wagay kapasidad nga makabalos kanimo. Pero ang giingon sa Dios, murag ako ang imong gitabangan, dili lang murag tingali. No? Ingon man niya nga, gihimo ninyo sa ako. Sige na Sos na mismo ang imong gitabangan. Ang labing halangdon sa tanan mga kaigsuonan. Sobra pa kasikat sa imong artista. Sobra pa kadato sa imong nailhan nga dunahan mga kaigsuonan. Sobra pa ka, maingon nato nga sobra pa ka halangdon sa kung kinsa man nga mga pangulo nga imong nailhan mga kaigsuonan nga igahatag nimo gyud ang tanan nimong respeto. Tingali kay naguna-una ka nga posible makahatag pa kanimo og pabor. So tanawan ninyo mga kaigsuonan, nasabtan man tingali nato diretso ang leksyon. Yung pagani nako sayon ra kay ni sa sabton. Nga samtang di ay nagapaabot ta sa atong Ginoo aning kalibutana. Ang gusto sa Dios kanato mga kaigsuonan, gamiton nato atong katakos sa pagtabang sa atong isig katawo. Kay siya man nag-ingon, kung gibuhat ninyo sa labing ubos, gibuhat ninyo kanako. Sa ato pa dako nga padasig mga kaigsuonan.
Kay nasayod ko nga daghan ka na to, gusto kita mo offer sa atong Ginoo. Og something nga kundiin, makaingon ta pagpasalamat ba ngadto kaniya. Makaingon ta nga, murabag makabalus punta sa kaayo sa atong Dios. Pero makaison, dili naman nato na mahimo, kay wa man ang hinahanglan ang Ginoo bisag unsa. Gikan nga ni kanato, gawas lang tingali sa atong pagkamatinud-anon o pagkigugma ngadto kaniya. Ang iya yung gipanghayo kanato mga kaison, tabangin ninyo ang mga nanginahanglan. Mo na importante sa tanan. Tabangin ninyo. Mo na adunay awit bitaw mga kaisunan nga gigamit po niya ang bersikulos Biblia kanumdum matingali mo ani. Nakadungog na kayo. Ingon pa nga niya, anuman ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Kaya kani nga pulong mga kaigsuunan, kang Ginoy-sus man eh. No? Ang imong ginahimo sa imong isig katao, ginahimo man imo sa Ginoo. Sa ato pa mga kaigsuunan, dili kita makaingon, nga dili ta makahimo sa pag-alagad sa atong Dios, or makaingon ta nga makahimog maayo sa atong Dios. Kay kung maghimo daay kag maayo sa imong isig katao, mura pud na nimo, or maingon na itong gihimo pud na nimo sa imo nga Dios. Mao di ay mga kaigsuunan nag-ingon ang Hebrew 13:16. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo. Og pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Mga kaigsuunan, grabe kanindot. Unsa ang iyang giingon? Kani ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Kung gusto ta mga kaigsuunan nga makahatag sa sakto nato nga pagsimba sa atong Dios, paghatag atong himaya sa atong Dios, ingon pa niya, magbuhat mog maayo. Pagtinabangay mo. Kay ngano man, ingon pa niya, mo'y pinakanindot nga halad nga inyong mahatag kanako. Kay baliko nato, kung unsa may gihimo dai nato sa atong isig katao, gihimo gyapon nato sa atong Ginoo. Kung gitabangan natong nanginahanglan, gihimo nato kani nga maayo alang sa atong Ginoo. Pero kung gidaog-daog nimo imong isig katawo mga kaigsuunan, tanan nga ginabuhat nimo nga dili maayo, ang Dios ang una nga masakitan, ang Dios ang mainsulto mga kaigsuunan, ang Dios ang imo nga gitamas-tamasan. Kay ingon pa niya atong balikon, kung gihimo nimo sa imong isig katawo, gibuhat usab nimo kanako. Kay diri na tingali na to mga sabtan mga kaigsunan nganong niingon mismo si Ginesos, you are the light of the world. Nganong ingani man ang paghulagway sa Dios, kay nasabtan man nato atong kalibutan, mangit-ngit kani nga kalibutan mga kaigsuunan. Og kinsa man lang ang naghatag og kahayag aning kalibutana, kita mga kaigsuunan nga mga tinawag sa Dios. Ikaw ug ako igsuon. Maubitaw na siya nga, nakalimot lang kong butang diri sa kong PowerPoint, nagsulod na sa kuna-una mga kaigsuunan. Adunay panultihon nga nag-ingon nga, be kind to everybody. Because you don't know what kind of battle they are fighting every day. Maghimo tag maayo sa itong isig kita, or magbinuutan ta o magtinarong ta sa tanang tawong atong mahimamat, ingon pa niya. Kay wag ka nasayod mga kaigsunan, kung unsa nga away sa kinabuhi ilang ginaaway, kung unsa kangit-ngit ang ilang kinabuhi, kung unsa ang mga struggles nila, mga disappointments, mga discouragement, hopelessness nga ilang na-experiencean. Ang uban kanila kahikugon na, pero usahay mga kaigsuunan, kay gusto man lagi nato nga makuha ang pabor sa atong kaugalingon. Gusto man lagi kita nga kitay maingon nato nga kung unsay katungod ato gyud mga kaigsuunan nga maangkon, usahay malimtan nato ang pagbinuutan mga kaigsuunan. Kitang tanan nag-struggle ni ini mga kaigsuunan. Ako guilty ko ni. Guilty gid ko mga kaigsuunan, di ko magtago-tago niya na. Naging mga panahon nga, imbis nga, nahimo unta kong kahayag nga sa akong isig katao, nahimo hinuon kong kapandulan mga kaigsuunan. Usahay, ga-drive ko sa dalan, tungod mga kaigsuunan, kinaguna-una ako nga kaning linya ako ning katungod, o nganong gikatan man ko sa mao nga tawo, usahay mga kaigsuunan, mawad-an ta og pailog. Mag-remind ko sa kong asawa na, nga kung diin nga adunay nahitabo nga collision mga kaigsuunan among sakyanan og sakyanan sa laing tao. Ingon pa niya, nagpailob ra unta kawa unta to nahitabo. In which mga kaigsuunan tinuod ni. Imbis nga mahimo unta tang kahayag, nahimo na hinuon kitang nagdugang sa kangit-ngit mga kaigsuunan. Moral lang gitag lamparahan nga walay kahayag mga kaigsuunan. Mao ingon usab sa Mateo 5:16, busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao, aron nga makita nila ang inyong mga maayong buhat. Tanaw ninyo mga kaigsuunan, importante gid ang maayong buhat. So, importante nga natas kamatuuran mga kaigsuunan.
Importante nga naatay saktong doktrina. Importante mga kaigsuunan nga giplastar nato ang atong pagministeryo labi na pagpangibanghilyo sa atong isig katao. Pero mga kaigsuunan, apil gyud ang atong maayong buhat kay ingon niya og dayon nila nga inyong amahan, og dayigon nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Sa ato pa mga kaigsuunan, gusto sa Dios nga maghimo tag maayo. Pero mga kaigsuunan, dili kanato ang himaya mga kaigsuunan o pagdayeg. Sa atong pagbuhat og maayo, ang mga tao mga kaigsuunan makanutis, makabantay nga kita mga kaigsuunan Dios nun nga tao og mahimaya nila ang amahan nga atoa sa langit. Sa igani nga pamaagi sa atong pagtinabangay sa matag usa. Mabitaw na mga kaigsuunan nga ako, very supportive gid ko. Nga kanang maghimo tag ebanghelyo, naaputay yung ginapanghimo mga kaigsuunan nga mga charities, no? Na maganing mga unsa gani ni, na mga ginahimo nato nga mga medical mission, nga magbuhat ta bitaw evangelism, usahay sa atong pagwali matag gabi, napoy mga kaigsuunan nga gapanghatag silag mga regalo, gapanghatag silag bugas, gapanghatag may mga raffle usahay mga kaigsuunan nga ginahimo pirang tuyo ra gid ana nga makahatag sa mga tawo kay dili man lagi igo tanan, so ato na lang pangitag pamaagi unsaon pag-distribute. Very supportive gid ko ana mga kaigsuunan. Why? Because that is part of doing good to others. Gaingon magani ko sa uban, hindi man gud ta manghatag anang panahon sa wali. Manghatag mangani ta ng Disyembre. Ingon ano ka, igo raman pud ta manghatag ani wa man ta gawali, kana pahinong gawali ta di pa ta manghatag. Ingon ako nga dili na nato ginabuhat kay para mga tawo moanhira diri kay para nga aduna sila madawat. No. Kaning mga tao dili man pud sila mga ignorante, dili man pud sila mga way buot nga mao ra gina ilang tuyoon diha mga kaigsuunan. But anyway, ginahimo nato na siya out of kana bitang gusto nato makatabang sa atong isig katao bisa sa simple ra nga pamaagi mga kaigsuunan. So diri ta mga kaigsuunan kay ingon pagani nako, aduna siya'y gahom sa maayo og sa dili maayo. Mahimo ba siyang kahayag o mahimo bang kangit-kit ang atong binuhatan mga kaigsuunan? Busa diri na puntas mga kanding mga kaigsuunan nga anaa sa wala. Pero mga kaigsuunan, kabalo naman mo, kung sa'y naitabo sa karnero, unsay discussion nila dito, unsay conversation, maura ang, diri sa pikas mga kaigsuunan, maura ang conversation, but in a negative way, mauna ni ang opposite mga kaigsuunan. Kay tanawa ninyo, unya mo ingon siya ngadtos mga tao siyang wala. Pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa, tanawa ninyo mga kaigsuunan, unsa ni? Ngadto kamo sa kalayo, nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Tanawan ninyo kung sa ka-opposite mga kaigsuunan, ingon sa Dios, sulod mo diri sa gingharian nga gitagana sa Dios alang kaninyo kay mga maayo mo nga mga tao. Pero diri spikas mga kaigsuunan ninyo dawata na ninyo ang silot nga mao ang impyerno. Mao ni ang kalayo nga giandam man kani para sa yawa mga kaigsuunan og sa iyang mga anghel, pero mga anghel mo og naa ni hinungdan mga kaigsuunan ang opposite gyapon ganina. Kay nag-ingon, kay gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay kay dili man ko ninyo kaila. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo ati manani, tubag bitaw na sila. Ingon pa niya, Ginoo, kanusaman kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw o sa kadili kaila o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. Yun Ginoo, wa man mi kabantay ani oy nga naglisod ka. Kay kung naglisod pa lang ka kabalumi nga ikaw na ay tabangan day namo diretso. Kay lagi Jesus na gud na, no? Nag-ingon pagay ko ganina nga usay mo muhatag tagpabor sa tawo nga kabalot ang makabalos naman sa ato inga anak mga kaigsuunan ang tawhanon binataot mga kaigsuunan nga panghuna-huna. Nganong maingon ko binataot mga kaigsuunan ingon pagani no sa mga maingon nato nga mga sociologists bitaw mga kaigsuunan ang kaning maturity ba sa tao. Makita nimo ang bata gyud is mine. Ako ni. Lisod gyud kaayo ang bata bitaw nga mo-share sa uban. Pero samtang nagatako ang bata mga kaigsuunan, of course, matun-an niya nga dili ra di ay na siya nga iya aras iyang kugalin, wala ang kalipay diha. So kung ga-mature ang tao is imbes nga receive mo mine, you start actually to give and share to others.
Dili lang give, no? Share. Kaya ron naapo imong bahin, mga kaigsunan. So mag-share ka sa uban. Diha usahay makita, mga kaigsunan, ang pagkahamtong sa usa ka tawo. Gani mo ingon gani sila nga kung kanunay lang nga nakasarado ang imong mga kamot because you don't want to spread it to be a blessing or to give to others. Makaingon ang uban nga bataot pagid ka. Bata pagid ka. Wa pagid kay buot. Kay ngano man, dili ka kabalo. Wa ka nasayod sa prinsipyo, mga kaigsunan, nga ang tinuod nga kalipay di ay mao ang sa paghatag, mga kaigsuunan. Mao ni ang kinahanglan nga matun-an sa matag usa. Struggle nimo, struggle nako, mga kaigsuunan. Pero ang Dios mismo nag-ingon, ingon pa niya, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa ni ining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Didto na, mga kaigsuunan. Didto na sila naigo. Ngayon, Ginesos, kay wa man ninyo gitabangan ang mga tawong nanginahanglan, mauni ang inyong dangatan. Sa ato pa, wa mo, dili lamang nga, maingon pa na to, wa mo nagkinabuhi nga matarong. Wa pagid mo na himo nga matinabangon sa inyong isig katao. Nakita ba nato na mga kaigsuunan? Kung unsa di gi-require sa Ginoo sa ato, na hinumduman nako ang kanibitang sambingay or sugilanon nga gi-share ni Ginesos may tungod sa the good Samaritan, no? Nga kung diin adunay usa ka tawo nga gitulis, mga kaigsuunan, unya karon nalabyan siya ang una pagani atong nakalabay. Ang unang nakalabay ang kadabay labaw-labaw dito sa simbahan. Paglabay niya kita niya ay perting luuya sa tao, pero una niya ay di man ako ni buluhaton, importante man karon nga makadto ko simbahan, di pwede ko mahugawan kay na ako'y importante nga buluhaton sa iglesia. Kalabit ang una niya nga importante pa ning ako nga buhaton dito sa simbahan, mas importante pa ni kay saning nanginahanglan dire. Mamatay na, wala problema, basta ako mahimo na ako akong buluhaton dito sa simbahan. Mga kaigsunan, mautoy yung huna-huna ikaduha, murag kuan gihapon sa simbahan, pero yun ay gilabyan ra gyud, mga kaigsunan. Kinsay nakatabang sa tao? Isa ka Samaritanhon. Samaritanhon nga kung diin maingon nato nga gikangilaran sa mga Hudiyo. Ginatan-aw nila nga hugaw. Ginatan-aw nila, mga kaigsunan, nga dili angayan sa langit. Pero maupay nakahimo sa pagtabang sa iyang isig katao. Delikado, mga kaigsuunan. Kay nga noon posible nga sa iyang pagtabang, marisgo po niyang kinabuhi. Pero mga kaigsunan, alang kaniya, labing importante nga maluwas niya ang mao nga tao nga kupasagdahan. Tingali, mamatay na siya. Ug dili lamang nag-first aid ang mao nga tao, iya pagigiplastar, mga kaigsunan, gidala niya dito. Imbis nga siya'y musakay, gipasakay ang mga tao, giplastar pag dito, mga kaigsuunan, aron nga makarecover ang mga tao. Ang utana bitaw si Ginesos, kinsa man kare maayo nga silingan. Natubag sila katong nagtabang. Tinuod, mga kaigsuunan. Gina-require gud sa Dios kanato ang pagkamatinabangon sa atong isig katao. Kay walay pulos, mga kaigsuunan, ang atong pagkarelihiyoso. Walay pulos, maingon gani kung relihiyoso, kana bang makita sa tao. Hinimbahon, makita nga nagaampo, gadala og Biblia. Pero mga kaigsunan, walay pulos kadtong tanan. Kung dili nato matranslate atong pagkareliyoso sa pagkamatinabangon ngadto sa uban. Mauni gi-require sa Dios kanato, mga kaigsunan. Nga kung diin mahimo tang panalangin sa atong isig katao. Unsaon man nimo, mga kaigsuunan, nga makaingon sila nga ay grabe gini nga tawo kay kung mo donate gani ni grabe gid kadako ang donasyon. Pero mga kaigsuunan, makita usab nila kanato nga usahay dili kita pwede nga mabikil, mga kaigsunan, kay grabe pud ta kabangis. Unsaon man nato, mga kaigsunan, pagkamaayo og wali kung usahay ang imong bakba, mga kaigsunan, na puno sa pagpanginsulto sa imong isig katao. Unsaon man nato ng abilidad sa imong mga kamot kung maupoy hinungdan, mga kaigsuunan, sa kasakit sa imong isig katao. Unsaon man nato ang mga oportunidad o ang imong pagkapangulo, ang imong posisyon nga naa kanimo, kung dili nimo gamiton, mga kaigsuunan, nga matabangan ang mga tao, nga matagaan silang paglaom, mga kaigsuunan. Kay ang gusto sa Dios kanato, atong ma-translate
ang kaning atong pakigrelasyon kaniya, ang atong vertical relationship kaniya, nga mahimo po nato, nga maingon nato, mas spread out nato horizontally mga kaigsuunan sa atong isig katao. Na hinumduman pagani nako, walang nako nabutang diri kay ingon pa nako unsa inspirasyon sa Holy Spirit na ako gyung isulti. Nga kung diin si Sister Ellen White mga kaigsuunan nag-ingon, unsa may pinakakusgan nga argumento sa iyang Kristiyano in favor no sa iyang prinsipyo, sa iyang doktrina. Kung moingon gani ta mga kaigsuunan nga ang Kristiyano kung naamanggaling siya sa pakigdiskurso sa laing relihiyon mga kaigsuunan, ingon ni Sister White unsa may pinakakusog nato nga argumento, pabor sa kamatuoran, pabor sa maayong balita. Ang yang giingon mga kaigsuunan, it's a loving and a lovable Christian. Tanawan ninyo na mga kaigsuunan. Those are the keywords. Unsa ingon ni Sister White, ang pinakakusog natong argumento, sigira pagdebate mga kaigsuunan sa laing mga tao ngandam gid ta og mga nindot natong argumento, pero ingon ni Sister White pinakanindot, pinakakusgan, miingon nato pinaka-epektibong argumento, pabor mga kaigsuunan sa kamatuoran, ingon pa niya, a loving and a lovable Christian. Unsa man na mga kaigsuunan? Ingon pa gani sa among professor, of course, Dr. Adil, among nga professor sa MVC kanito, di na ko ikalimtan mga kaigsuunan. Ingon pa niya, importante kayo ni, nga kita sa itong pagkinabuhi, loving ta og lovable. Loving ta ba? Kanabang loving kita, kanagyong mutabang kita, maingon nato nga mudonate kita, mutambong kitag pahina mga kaigsuunan, mutabang kita sa ACS, igana bitaw? O okay na, loving kita mga kaigsuunan, pero naaman lagi tao, ingon pa nga loving, pero dili pun lovable. Kanabang lisod na higugmaon ba? Ingon mo nga, lisod po kaayo, pakisamahan nga tao. Okay po na nga tao, kay maingon mo kakugihan man, loving man, pero di man lovable. Lisod ba kay grabe man kabangis, grabe man kamaldito, grabe man kamaldita. Ug naapoy tao, tingali mga kaigsuunan, grabe ka lovable, grabe ka smiling, grabe ka kahinagad mga kaigsuunan, pero dili po loving, di po magtabang-tabang, di mo mutambong pahina mga kaigsuunan. So unsa daw kuno ang nindot nga argumento? Loving and lovable. Atong iampo nas Ginoo mga kaigsuunan nga mahimo nato ni siya nga kinaiya. Mahimo ta nga loving, matinabangon sa isig katawo, pero lovable ta mga kaigsuunan. Maingon tag lovable, dili ka lisod higugmaon mga kaigsuunan. Mo'y pinaka-importante sa tanan. So padayon ta mga kaigsuunan sa bersikulo 46, niingon day ng Ginoo. Busa, kini sila mahiagom sa walay katapusang silot. Apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon pagkapait mga kaigsuunan. Ningon gid ang Dios, duha man ni kaklase sa tao, niya ang tao karon nga matinabangon sa ilang isig katao, magaangkon ni sila sa langit. Nausab diri ang mga tao nga kung diin, wa gyud pakabana sa kalisdanan sa iyang isig katao, gina-ignore ra, piyong-piyongan ra, pero ingon sa Ginoo, mapaingon gini sila sa impyerno. Dili man ko mga kaigsoon nga tindog diri mo ingon ra gyud ko nga mo na itong buhaton para malangit ta. Ang sa ako mga kaigsoon sa paghulagway sa Dios ko unsa ang katapusang paghukom. Nag-ingon gid siya nga ang atong pagginawi nato sa kalibutan aduna gyoy epekto mga kaigsunan kung unsa ang atong pagadawaton pag-abot sa panahon. Langit ba o impyerno? That's why when I say this is now the art of waiting. And the art of waiting is, dili ra di ay mga kaigsuunan nga, maingon pa nato nga, gapaabot ta sa pagbalik sa Ginoo, kanang importante ini maniguro kos kung kaugalingon. Ang gusto di ay sa Dios kanato mga kaigsuunan, himuon natong lifestyle ang pagkamatinabangon sa uban. Kay ingon pa niya, kita man ang mao nga kahayag sa mangitngit nga kalibutan. Aron pagahimayaon ang amahan nga atua sa langit. Nag-ingon gani ang Micah mga kaigsuunan, Micah 6:8. Pagkanindot ani nga teksto mga kaigsuunan, ingon pa niya, He has shown you, O mortal, what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, and to love mercy, and to walk humbly with your God. Pagkanindot mga kaigsuunan, akong baliko nato ning iampo sa Ginoo nga mahimo nato ni siya nga kinabuhian mga kaigsuunan. Unsa to gyud gi-require sa Ginoo sa ato? Sa iyang gusto kanato? Kana bang magkinabuhi ta nga matarong mga kaigsuunan?
Ingon tayo na, mahigugmaon unta sa pagkamaluluyon ngadto sa uban, o ingon pa niya, maglakaw ta mga kaigsuunan nga puno sa pagpailob sa atong kaugalingon, na puno bitaw ta sa pagkalumo sa atong kaugalingon, dili ta mga hambugiro mga kaigsuunan. Maunay gusto sa Dios alang kanato. Apan mga kaigsuunan, nasayod ko nga tingali ang nagsulod po sa inyong huna-huna karon. Mao di ay ni. Paligunon ginato atong ACS sa iglesia, Adventist Community Services. Kay sultian ako mga kaigsuunan, kani bitaw ginahimo nato nga mga community services, mga serbisyo nato sa iglesia, gihimo man nato ni nga programa. That's why naagi tay maulagi na tay ACS, na tay ADRA nga ginatawag mga kaigsuunan. Walay laing katuyuan, makakonekta sa atong isig katao, makatabang tas kalisdanan. At least we make this world a better place mga kaigsuunan. Makahatag tag paglaom ngadto sa uban tinuod mga kaigsuunan. Nga himuon ginato kani nga paligunon pa nato sa sulod sa atong sa sulod sa atong iglesia. Kay nga naman nakadungog kuwan tay mga kaigsuunan sa usa ka wali. Nga kung diin kung magtan-aw ka sa blueprint bitaw unsaon pagpalig-on sa iglesia, paminaw mong tarong mga kaigsuunan na kung nakita ninyo nga inyong iglesia mga kaigsuunan nagkaluya naa na sa plato, muragwa na nagasaka mga kaigsuunan. Kung natanaw ninyo yung iglesia nga mura naman ni og pa-decline na ni mga kaigsuunan, makita ninyo, may ingon gani kog plato mga kaigsuunan, mura bitaw og kanang mura na bitaw og kanang kwan lang kanang normal ra bitaw na siya nga naay muhawa, napoy musulod, maintain ang attendance. Mabitaw na mga kaigsuunan kanunay na ko ginapangutana sa iglesia, unsa man inyong iglesia gidugo pa ba ni? Mana kung pangutana, usay makuratan ang tawo unsa may gidugo, pastor. Ingon ako gidugo, gimenstrate pa ba ni inyong iglesia? Kay ingon ako, kung gidugo pa ni nga iglesia, manganak pa ni, kay fertile pa ni. Pero gani, kung inyong iglesia, muragwa naman nagapanganak, ingon ko, kung sa man ni, minopause na ni nga iglesia, nagminopusal na, ng mga kaigsuunan. Kanya itong iglesia, wala expiration, unta ni. No? Samtang nagapadayon, mga kaigsuunan, nagapaduultas, katapusan, unta, nagapanganak, ako, pasabot mga kaigsuunan, nagapanganak. Kana bang, nagapadayon, paghihapon ta sa pagkabuot nga to sa uban, it's either nga pinaagi si Ebanghelyo, pinaagi mga kaigsuunan sa pagtukod ug laing pang mga iglesia, kung nanghuot na mo ana nga simbahan mga kaigsuunan, maningkamot na punta mga kaigsuunan, spread out nato ang ato nga ministry, makatukod unta tagdaghang mga kaanakan sa inyong mga simbahan mga kaigsuunan. Ay ug yun mo magtugot kay minupos na inyong iglesia mga kaigsuunan. Inyong una-unaon nga unta gidugo pa ni among iglesia, manganak pa gini, maningkamot pa gid ta. Gani mga kaigsuunan, makaingon ko nga usahay, kung ingana man ang kondisyon, ang blueprint mga kaigsuunan, mutan-aw gani ka sa libro sa buhat, giun sa pagsugod sa mga apostoles, ang atong kaiglesiyahanan, no, the apostolic churches na to kaniadto, apil gyud mga kaigsuunan, sa paglambo sa church, ang paghimo og charity, paghimog compassion nga mga programa ngadto sa ilang mga isig katawo. Nakita ninyo na ko yung basahon, giunsa nila pagtabang sa mga makaluluoy, sa mga pobre, sa mga ilo, sa mga balo mga kaigsuunan, kay kani nga mga klase sa mga tao kaniadto ang makaluluoy atong panahona. Gihimo gina nila mga kaigsuunan. So makaingon gani ko, dili lang unta kani programa, do nga programa nato pud ni sa iglesia, pero himuon natong lifestyle mga kaigsuunan, dili na magpaabot kung kanusa pa magprograma ang ACS, dito pa kamutabang sa imong isig katao. Kay ngano man mga kaigsuunan, adlaw-adlaw makita nimo ang panginahanglanon sa palibot. Tingali imong silingan mga kaigsuunan. Nga nakita nimo nga bisan ang ilang mga kabataan, wala na gani pangpalit, tingali silang mga notebook mga kaigsuunan, rabay nag-message sa ako ana nga wala na notebook ilang mga kabataan. Tingali nakita nimo tungod sa ilang kapobrehon, basin di ay naapoy imo. Tingali na mo'y nakita mga kaigsuunan nga silingan po ninyo. Nga makita nimo balik-balik na lang ang sanina, pero ikaw mga kaigsuunan, naana kay mga sanina nga nanimaho na lang. Nanimaho na lang mga kaigsuunan kay dili man nimo masuot gud, dili nimo magamit. Ang uban gipangkaon na lang sa anay. Basig ang anang sitwasyon mga kaigsuunan, basin nga gitawag kita sa Dios para ato silang tabangan. Tingali na abot tay mga kauban nato nga naglisod na mga kaigsuunan pag-abot sa ilang pagkaon. Kay mao may gipang mentions Ginoo kanato. Unsa man to yung gipang mention? Mga basic nga ng mga needs mga kaigsuunan. Wala man siya nag-ingon nga pagpalit mo cake dito pakaunon yung cake. Ang iyang gusto mga kaigsuunan nga kanang makita nga gigutom ang tawo, mapakaon unta. So makita na to, maklaro na to mga kaigsuunan that God is talking about basic needs. Kung sa'y panginahanglanon sa mga tao.
Pero dili lamang diha mga kaigsunan ng atong panghuna-huna. Kay nga man, when we talk about needs sa tao, doon na may nagkalaing aspektos kinabuhi sa tao, di ba? Physical pa man na ang atong gisgutan mga kaigsunan. But by doing so, no, sa pagtabang na to sa atong isig katao, actually mga kaigsunan, matabangan po na to sila mentally. At least nga mawala po nilang stress. And we talk about emotionally, socially, kung sa magaling, halabaw sa tanan mga kaigsunan, spiritually, these aspects nga aspekto sa kinabuhi sa tao, nga kinahanglan nato matutukan mga kaigsunan, moingon gani kog espirituhanon. Pag ingon ni Ginesos, gigutom ko, gipakaon ko ninyo, giuhaw ko, gipainom ko ninyo. Hubo ko, pero gisaninaan ko ninyo. Langyaw ko, wa ko'y kaila, pero inyo kong gipasilong. Ngayon siniya, nagmasakiton ko, giatiman ko ninyo. Nabilanggo ko, inyo kong gibistahan, gibdasig ko ninyo. Mga kaigsunan, makatanaw gihapon ko. Nga dili lamang basic needs sa physical, social nga panginahanglanon sa tao, gitanaw sab nako, nga tingali ang pagkatinawag nato, mas labaw pa ni ana. Dirita mga kaigsunan sa mga spiritual gyud nga panginahanglanon sa tao. May mga tao karon nang hinanglan sa pagkaon sa tinapay mga kaigsunan. Nga mao ang pulong sa Dios. Pangutana, nagtabang bata mga kaigsunan sa pagmantala sa maayong balita? Nagatabang bata sa panahon nga natay ibanghilyo nga ginahimo, bisan na lang og kita na lang taghikot mga kaigsunan atong mga juice nga atong gikuan, kita ba kahit putos mga kaigsunan sa mga pagkaon nga atong ginapasnak sa atong isikataw, or apil ba ta mga kaigsunan sa pag-uban-uban sa atong mga lay worker, sa atong mga Bible worker, kay gusto po dato sila matabangan, kay kabalo naman ta nga kadako sa baryo nga inyong giserbisyon mga kaigsunan, mukuha kag duha ka tawo nga may imong ipalihok, mga di man ginila malukop mga kaigsunan. Nagatabang bata sa pagpakaon sa atong isikataw, pinaagi sa pulong sa Dios. O tingali, ipang-uhaw na ang mga tao, ipang-uhaw mga kaigsuunan sa pagkamatarong, ipang-uhaw mga kaigsuunan sa maingon na to, sa paglaom nga igahatag sa Dios. Nagpainumbog ka ta mga kaigsuunan sa tubig nga giingon sa Juan 7:38, the living water mga kaigsuunan. Grasya sa Dios nga igahatag sa isig katao, makapatagbaw nga to kanila. Or tingali mga kaigsuunan, na yung mga tao sa atong palibot nga wala gay kasilungan. They don't have that family nga gikinahanglan nila mga kaigsuunan. Ingon kong pamilya. Espirituhanon nga pamilya mga kaigsuunan. There are many people around nga kung diin wala gid sila kasilungan nga iglesia mga kaigsuunan. Gatabang bata pagpasilong kanila? O kung naan namang galing nakasulod sa atong iglesia, mga bagong nabautismuhan, gitabangan ba nato sila mga kaigsuunan nga mahimong komportable ang ilang pagpuyo sa maong nga panimalay sa Dios, o basig kita po hinungdan nga muhawa na lang sila mga kaigsunan kay murag wa man tanlipay nga natay bisita. Or naapay mga tao mga kaigsunan nga atong nakita nga nahubo na lang nagkahugaw mga kaigsunan tungod sa pagpakasala, og nanginahanglan sila sa pagsuloob ngadto sa sanina sa Dios sa pagkamatarong mga kaigsunan. Gihimo ba nato ni? Kay may mga tao karon nindot og mga purma mga kaigsunan, tingali very sharp kung mananina. Pero ang tinuod mga kaigsunan, ang ilang espirituhanon nga kahimtang, perting makaluluoy mga kaigsunan sa tubangan sa Dios. Og tingali, na mga taong nagmasakiton, dili lang pisikal, kundi espirituhanon nga mga balatian. Nagtabang bata mga kaigsunan nga makadawat silang kaayuhan? Ato ba silang transport mga kaigsunan paingon ngadto sa atong great physician? Gihimo ba nato atong iglesia mga kaigsuunan isip nga hospital sa mga masakiton? Ato ba silang gipasulod dito o gitabangan nato sila mga kaigsuunan nga mga plastar? Or tingali, kita ang paggagamiton sa Dios sa paghatag o kagawasan sa mga tao ngadto sa mga gipangbilanggo sa kaaway mga kaigsuunan? Ato ba silang gibisitahan? Ato ba silang gitabangan nga maingon na to, maluwas na sila gikan sa ilang mga addictions. Maluwas na sila gikan sa kinabuhi nga napuno sa kasalanan. Maluwas sila mga kaigsuunan, makadawat silang kagawasan gikan sa pagpangilad kanila. Basing na bilanggo sila sa lahi nga mga bakak mga kaigsuunan, o dili mao nga dili pagtulunan sa Dios, kundi dili pagtulunan sa kaaway. Tingali na bilanggo sila sa gahom sa kaaway mga kaigsuunan. Gipangilad sila. So do we go there and provide them food, water, shelter, clothing, or cure or freedom mga kaigsunan? Maunay dako nga pangutana kanato. Kay samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa Dios, dili gid malikayan mga kaigsunan nga makakita ta og mga tao
nga adunay mga pisikal nga panginahanglanon. Labaw sa tanan, espiritual nga panginahanglanon. Niingon mga kaigsuonan ang Isaiah 58 versikulo 6 ug 7. Is not this the kind of fasting I have chosen? To loose the chains of injustice and untie the cords of the yoke, to set the oppressed free and break every yoke. Is it not to share your food with the hungry and to provide the poor wanderer with shelter? When you see the naked, to clothe them and not to turn away from your own flesh and blood. Pagkanindot di ay ni atong pagkatinawag mga kaigsuunan. Wala lamang kita gitawag sa Dios aron magrepresenta sa kamatuoran, gitawag usab kita sa Dios aron sa pagbuhat og maayo sa atong mga kasilinganan mga kaigsuunan, sa atong igsuon sa mga tawo nga atong nakita nga adunay panginahanglanon. Basic needs mga kaigsuunan, ma-physical man, labaw sa tanan, espirituhanon nga panginahanglanon nila. Mao na mga kaigsuunan, balik ko na kung dili kita matingala, nga aduna gyoy mga tawo nga matandog mga kaigsuonan sa sama ni ini nga mga mensahe. Mga tawo nga matandog tungod sa panginahanglanon sa kalibutan, nga nagdesisyon sa ilang kaugalingon, nga magdidikar sa ilang kinabuhi, isip nga mga missionaries. Isip nga, nagrepresenta mga kaigsuonan sa 1,000 missionary movement, himuon ako ning imbitasyon kaninyo. Labi na kanimo batan-on ko ikaw naminaw karon. Tingali, kanunay ginimo madungog ang pagtawag sa Dios nga ikaw muhatag sa imong panahon, sa imong talento, sa imong kadasig ngadto sa buloton sa Dios. Gusto ikaw mag full-time igsuon. Ang atong 1,000 missionary movement nagsugod na ang training karon nga bulan sa July makaigsuon ang gitawag nga English training. Pero karong August mauna ni ang gitawag nga formal training na gyud alang sa tanan. Basin igsuon karon na nga panahon nga gitawag ka sa Dios to be part of the 65th batch of missionaries. Tanaw ninyo, 65th na ni mga kaigsuunan. Pero bisan pagdaghan na ang nakasalmot, kung tanawon ninyo mo ang kaumhan sa Dios, pagkadaghan pagid kaayo nga panginahanglanon. O gani, mga imbitar ko kaninyo, apil mo sa buhat igsuon, kay kabahin kani sa atong pagpaabot ngadto sa Dios. This is the art of waiting, mga kaigsuunan. God bless kaninyo, og atong iampo sa Ginoo, nga maplastar ang ato nga mga plano ug unta apil sa imong plano ang pag-apil sa buhat sa Dios isip nga kabahin sa 1,000 missionary movement. Let's pray mga kaigsuonan. Mahigong maon namong Dios, salamat nga karong gabi ikaw nagpasantop ka namo. Nga labing importante di ay sa tanan ang pagbuhat og maayo. Dili lamang kay nahimo nga programa, kung dili kay tungod nakita na mo ang panginahanglanon. Mga tao nga nagkalisod gipanggutom sa imong pulong. Kinahanglan na mo adtuon aron matipik-tipik ang tinapay og sila usab makatimo ni ini amahan og mapalig-on. Mga gipang-uhaw sa imong nga grasya. Kinahanglan na mo maduulan, matunulan ni ini nga tubig sa kinabuhi. Mga tao nga naglangyaw aning kalibutan na wa sila'y kasilungan. Walay iglesia nga magadawat kanila nga mataatiman gayud sila. Tabangi kami amahan nga unta kami ang iglesia nga makahimo ni ana. Tingali may mga tao sab nga nagkahugaw na nagkahubo na tungod sa pagpakasala. Tabangi kami amahan nga mapaduol diha kanimo. Sila diha kanimo aron sila masuluban sa imong pagkamatar. May mga nagmasakiton sa espirituhanon nga bahin amahan. Tabangi kami sa pagduaw kanila. Tabangi kami nga mahimong instrumento sa ilang kaayuhan. Tingali may mga tao amahan nga nabilanggo sa kaaway. Himuo usab kami instrumento sa pagduaw kanila makapadasig ngadto kami kanila moabot ang panahon. Maguba ng kadina nga nakahikot kanila. Maabli ng pultahan sa prisuhan aron sila makagawas ni ini. Pagkinabuhi sila nga aduna nay kagawasan puno sa kalipay ug paglaom. Himuo kami nga instrumento ni ini amahan. Nagaampo kami ni ining tanan, nagasalig, nagalaom tungod sa ngalan ni Jesus ng personal nga manluluwas. Amen.